Gipasigarbo ang managlahing pagkaon ug produkto sa Davao Region atong sa exhibit alang sa pagsaulog sa buwan ng kalutong Pilipino. Atong sayron ang mga lami ang pagkaon sa report ni John D. Esteban. Nakatilaw na ba mo niini? Ang putumaya giputos sa langka, gibutangan og sesame seeds plus tsokolate sa ibabaw. Mao ning gitawag nga putumaya kun langka, ang version sa Davao City sa mango sticky rice sa Thailand. Ang maong dessert gi-feature ang lami ang langka sa usa ka farm sa Kalinan nga mao ang sweet varying nga variety ug syempre ang local favorite nga putumaya. Mas mulami ang kaon kung parisan og sikwate nga tatak Davao Sab. Di ba may putumaya tayo, mangga at saka sikwate. Since wala naman kaming puno ng mangga, what we have is jackfruit. So yun yung ginawa namin. Laban yung lasa ng tamis at medyo acidic ng jackfruit. Kasi this jackfruit, hindi siya yung tamis lang eh. May konti siyang acidity. Tapos, so hindi siya nakakaumay. Tapos yung ating putumaya na maala, tapos yung lasa ng ginger, andun yun. Usa lamang kini sa gipasigarbo sa pagsaulog sa mga pagkaong tatak Pinoy sa pagpaguda sa Department of Tourism Davao Region subay sa Presidential Proclamation Number 469 Series of 2018 nga nagdeklara sa Abril isip buwan ng kalutong Filipino. Atol sa maong selebrasyon, gipakita ang maraglahing pagkaon nga garbo sa laing-laing lugar sa Davao Region, sama na labang sa Nilotlot sa Davao del Norte, tinulang manok nga niluto sa kawayan, lechon sa Malita, Davao Occidental, puso ug humba sa Davao de Oro, ug uban pang putahe ug kakanin. Gibida sab dinhi ang mga talagsaong prutas sama sa tambis, kaimito ug lumboy. Ang uban niini mga native ingredients sa mga local recipe sama sa sampalok ug iba nga lakip sa mga isagol sa paksiw nga mohatag og aslom nga lasa. This event showcases the unique gastronomy of our region, crafted with local, often long forgotten ingredients that are being rediscovered and brought back to life. From the mountains to the coasts, Davao's flavors reflect the heart and soul of its people, resilient, creative, and deeply connected to the land. Gihimugatan sab sa Department of Agriculture Region 11 ang natampo sa mga maguma ug mananagat sa pagpalambo ug pagpalig-on sa food industry. Let's continue to be united to have a sustainable agriculture. Only then we can say na the best pa rin ang pagkain Pinoy. Gawas sa makatagbaw nga lami, ang atong mga pagkaon mao'y importanteng kabahin sa atong kultura ug tradisyon. Ingon man, kabilin sa atong kagikan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. S.